Langit nung Amahan, aniya kami karon nagkatigom atubangan sa among karaan nga katedral. Nagsilbi siya sa taas nga katuigan. Daghan kaayo ang among mga handumanan sa among pagtuo nga konektado nining maong istruktura. Apan miabot ang higayon nga ang among kasiguruhan samtang kami magday kanimo nabutang sa usa ka kompromiso tungod kay nagkakaraan naman ang mga materialis nga gigamit sa pagtukod niini. Mao nga aron makapadayon kami pagsimba kanimo sa bukos namong kasing-kasing ug unahuna ug sa walay mga kukahadlok kung unsay mahitabo kanamo samtang kami nagaday kanimo. Mangayo kami sa imong pagtukod nga among palig-onon ang balay alampuanan nga nahimong saksi sa pagtubo ug paglig-on sa among Kristohanong pagtuo diha kanimo. Ang atong pag-improve sa atong structure is not a betrayal to our past, to our history. It is a faithful response to the church who is faithful to God. Ang simbahan nagtubag sa mga panginahanglan sa katawhan sa Dios. Mao nga any change is always a response to the needs of our people.